Mga kapuso, nata dire karon sa Cagayan de Oro City Memorial Park sa unang adlaw sa Kalagkalag kung asa nakita nato nga dagsa na gayon ato mga kapusong Cagayanon ug bisabisnon aron bisitahon ang ilang mga mahal sa kinabuhi nga mipanaw na. Mga kapuso, diri sa kulikuran na bahin karon makita nato ang pag-abot ni Police Regional Office 10 Regional Director Police Brigadier General Ricardo Layog Jr. Si Pro-10 Director personal nga mianhi karon diri sa Cagayan de Oro City Memorial Park aron sutaon ang security measures nga ginapatuman sa Cagayan de Oro City Police Office uban ang mga nagkadaiyang law enforcement agencies. Gani nakita nato nga adunay mga personal pud kaganina gikan sa City Disaster Risk Reduction Management Department, gikan sa City Local Environment and Natural Resources Office o CLENRO, napoy mga Roads and Traffic Administration o RTA personnel. Si RD Layog naakaron diri sa may entrada nga bahin ug iyang ginasuta uban si Cagayan de Oro City Police Office Director Police Colonel Salvador Radam. Ilang ginasuta ang kining mga butang nga nakumpiska gikan sa mga buot mo bisita diri sa sementeryo. Ang ginabawal ang pagdala og posporo, hait nga butang, armas, hinagiban o ilimnong makahubog. Gibawal gayud kini. Labi pa nga bawal ang pag-inom o ang pag-party-party o pagtapok-tapok diri sulod sa sementeryo. So karon mga kapuso, hugot ang seguridad nga ginapatuman diri sa pinakadako nga samang diri sa Tundakbayan. Sumala pa sa CLENRO nga nagdumala ni eding atuag sementeryo. Ilahang ginalauman ang ana sa kapin kulang 30,000 katao ang mobisita karong adlaw. Ilabi pa gahapon nga hinahinay na sab nga bibisita ato mga kapuso diri sa sementeryo bispera sa Kalagkalag. Mo kana ang latest gikan diri sa Cagayan de Oro City Memorial Park.